news to the world. Initsia TV. Bayong adlaw mga higala, kini ang inyong ubos nga alagad Bishop Butsi Pala, na magadala na usab kaninyo sa pulong sa Dios, agig pahimangno nga kita magbantay gayod sa atong binuhatan sa matag adlaw, kay ang Dios nga tuwa sa langit nakakita sa atong matag adlaw nga kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Dios nga atong pagatukion karon atong mabasa kini sa ikaduhang Timoteo 3 bersikulo 16 hangtod sa 17. Ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios, ug mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagtul-id sa sayop, ug sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi, aron nga ang tawo nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong mga buhat. Daghan ang nigamit sa pulong sa Dios sa dili maayo nga mga katuyuan. Adunay mga naggamit niini aron lamang itaas ang ilang kaugalingon, ang ilang mga grupo o mga pundok gamit ang pulong sa Dios. Daghan gihapon ang mga tao wala mituo niini tungod kay alang kanila ang pulong sa Dios dakong negosyo nga maoy gihimo nga puhunan sa daghang mga reliyon. Apan kung imong balikan og tan-awon gayud ang katuyuan sa pulong sa Dios, sa bersikulo 17, aron nga ang tawo nga nagaalagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong mga buhat. Sa ato pa, kining pulong sa Dios gituga sa Ginoo alang sa mga gusto nga mga lagad kaniya, dili niadtong mga tawo nga walay panahon pag-alagad sa Ginoo. Mao nang higala ko, nang hinaot ako nga naabli ang imong hunahuna ug imong nasabtan ang katuyuan sa pulong sa Ginoo niining mga orasa. Ayong adlaw ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Bringing good news to the world. Initsia TV.